Ako'y kopya dito sa kwan. Ang Supreme Court ni order sa national government to return billions of pesos in excess funds taken from the state health insurer, a decision the executive branch says it will respect. Kaya katong pagrally-rally na ingon mo sa BBM na nga, sige, amo lang iuli. Nahadlok siya sa rally-rally na nagdaghan ng nagrally. Hanto doon o mauli. Absent Supreme Court o mandong Supreme Court, iuli na. Iuli na kaya mo ng kwarta. Iuli na sa PhilHealth. Ang Supreme Court, miingon nga kining 2024 budget provision o kining Finance Department Circular, kini ang bantayanan ni Finance Department Circular, kisa naghimo ini, na ako kaingon nga kini stricto, no? Medyo may pagkaming laki sa din stricto. Kamao sa din mo pasikot-sikot sa kwarta. Pidan tawhana o. Abi nako nig napugos kog tan-aw sa iyang record director day, tanawon ko record director day. Napugos kog kan ili-ara ko record director ko. Sa ring medyo ko man sa niha. Kamao ni bata, ang problema ang iyang namauhan gigamit man sa Jesus Marusip. Ingon ang Supreme Court nga kining budget provision o ang Finance Department Order Circular, kisa may nag-order ni si Recto. Isip siya maoy sekretary sa Finance. Nga nag-authorize sa transfer of 89 billion from PhilHealth to the National Treasury. Kalmahan ni Recto. Di ko kaingon nga, napugos kong tanaw sa background ano niya. Commerce pa ni Recto din, no? Commerce, eskwela sa gawas nasod ay ni. Katon ko ni usaon niya, lusot skolta ba? Wala ko kung ano, senador niya, na congressman na, waliwa lang. Karon nga, sa, kay gituhan man mahigala, sa Justice Carpio, ingon niya, doon nagi mantigong tao nga, kanabang swito bitaw sa pagpalusot skolta. Nga mo naghimo ini. Katong ibatlo, iyaham to din, no? Nilinyag ka ni. O kung sa imo hunaan nga, buhisan na to hasta sa bangko nga ko na, pilang buhisan. Kuyaw ni tawhan na mangitag kwarta, Astang savings mga kagilaan sa mga GOCC, gikuha. Kuyawan ni tawhan na. Sa may nagmando, sa may nag-order, nga ka na ang naghatag o circular nga ipatransfer ng kwarta. So, ini Supreme Court nga, di na mao, ang 89 billion from PhilHealth to the National Treasury. So, ang Malacanang, maintain nga kining initial transfer kuno sa maong funding, legal attempt to use idle funds for public programs. Ngano imo mo inyong taon nga mga idle funds na day? Dili na, og imo inyong savings, mas maayo dahil savings. Og dahil savings at PhilHealth, gamito na to ng savings para sa kwan. Ngano na unsa man ang itong mga government hospital, unsa may nahitabo, taak ko na mo dito para makahibaw mo unsay aktual nga sitwasyon. Kaya lisod man ko nang wa ka kataak dito, pataka lang kagyaw-yaw, kaya wa ka kasabot sa aktual nga sitwasyon. Amo na prangka-prangkang pag-istorya. Straight to the point. Unya, kini nga ruling mga higala, dako kining butang, alang sa integrity sa public health funds. Violation kini sa healthcare laws, matod pa. Kay dunay conflict centers on whether the government can use PhilHealth savings for non-health projects. Kung savings na sa PhilHealth, og dunay savings na igasto na para direkta para sa health, lima kag savings sa PhilHealth imong gigamit kay para magamit sa flood control. Tanawar to mga government hospitals, kompleto din ang mga equipment na kompleto din. Bisan nga na sa Cebu ka ng Vicente Soto, at least naa naman na, medyo kompleto, pero nagi po yung mga examination nga maingon, i-adtos tiyong wana, kaya tuwa ditong kompleto. Balik lang dali ang nanay result. Naon ka magani? Unya patuhon tang Ginoo ko ng istoryaha nga naay savings. Ang mga turutot ni Marcos, dipinsa gyud po sila mga higala. So karon kini ni ang mas bita-bitaha ni Ate si Mando na mahigala ang Supreme Court. Unya kini ni ang pait ini mga kahigalaan. Miingon Justice Antonio Carpio nga malagmit dunay duha ka krimen
nga tubangon ang mga taong responsable nga naghimo ani. Una, kining malversation for taking money from members, health insurance benefits, mga higala o gigamit sa lain. Technical malversation. Ikaduha, ang plunder, kay ngano mahigala nga gigasto kini sa fake, faulty flood works, niini mga political allies nila, mga sukid tigpaminaw. So, kining maong mga kaso, ang malversation o plunder, non-bailable kini. Ang question ani ron, nabay mapriso ka aning kalakiha? Straight to the point. Nabay mapasaka ang kaso ani? So, kini Ricto, medyo maing laki sa dinig, kay siya may nagmando at today. Siya may nagpirma sa circular. Kamauning tawhan ha, nga unsaon. Duda ko, si BBM baka mo utok o dili sa BBM, ang iya ng tando na sa BBM, unsaon tani. Medyo gipropose ko rin Ricto, inanion tani, Mr. President, pagpamaagi. Nga okay ka ni, nga mo nito buhaton na. Ha? Duda ko na mga suggestions ba? So, napalusot ng kwarta, ang PDIC to nakuha. Ang mga suggestions, duda ko, gibutang ko niya sa Department of Finance, tanawar ko doon sa background na Ricto. Lasal man na siya, tanawar Yan na eskwela's gawas nasod ni mga komersyo, mga higala, nagkasabot ni pangwarta yun. Antigo nito hana. So, karon nakuha ning kwarta mga sukitig paminaw. Unya, ang nakaparat para baron, nawagtang na sa Lucas Bersamin. So, dahil ka mag-ayun, sinaligan yun na sa likto. Doon na kasi banding, dahil pinagsamahan yun. Kaya pagkawagtang karon Lucas Bersamin, nga mo executive secretary, kanagong executive secretary ka, ikaw may little president. Medyo suod ka sa presidente, yun ba? Sa tanang mga sekretaris din ha. Although maingon ta kini mga Rimulya, suod sa ganyan niya, kay sila may nagsabot-sabot, may galatong pagpadani, digong dito sa ICC. Isa man, ang doha ka Rimulya, si John Victo, si Gibo, si Anyo, sa mga kuyuga. Pero kining executive secretary ka, ikaw may little president. So, niresign naman si Lucas Bersamin, kay na, mention man iya nga ni Saldico, na-mention iya nga mahigala katong si Adrian Bersamin, nang resign las pangandaman, hasta ka ni Jojo Cadiz sa Department of Justice. Imagine ka no, undersecretary ka sa Department of Justice, na-involved ka na. So, resign. Kadtos Ulaybar, resign. Karon, pag-resign ni Lucas Bersamin, si Ricto nga dito sa Department of Finance, sinaligan yun yan kay mo may ang gibutang. Pagka-executive secretary nga, to nagdool na kayo niya ni BBM. Usay kaduda sa tamang higalag, di man lang pag-unsa, no? Kung ibutang talang yun nga, way labot sa BBM ining tanan. Wag ilabot. Ang iyari yung nga, ginimdrap na yun. Di yun kawatan sa BBM. Mao man ang narrative nila mahigalang nga, wag yun, ang kanang yung mga kawatan, kanang naas Malacanang din nga kon. Ato klaro na, medyo admitted mga higala nga ang kawatan, kay paghatod sa kwarta na may testimonya si Saldico, ang kuyaw anak mo pagawas pag mga CCTV, di na kalimod man ng angko na nila nga, tinuod na budget insertion nga 100 billion, tinuod nga doon na may 5 kang gisakyan day armored car, pag-deliver sa kwarta. Nya dito gi-parking mo, ni mo na. Daras Malacanang ha, at bang nasa kanang naay, Gate Force Malacanang, diha na transaksyon. So, gidawat ang kwarta, ito na, okay na. O, medyo lisod siguro yung ilimod na napita, kay Saldico, giputol-putol sa niya ng iyang video. O niya, sa sunod video, magkapakita niya hinog another evidence. Ilan lang giangkon, so ang kawatan naas Malacanang, pero why labot sa BBM? Sige, tuhutan ta sa way pag-uyon. Wag gilabot sa BBM, ang kawatan yun, kinarig yung iyang mga naada na palibot niya, kinarig pangandaman. Kawatan na ining dako. Atong tuuhan na ang mga narrative, ha? Kay allegedly, kinis pangandaman, DBM secretary ko ni. Tanawas, Lucas Bersamin, Supreme Court Chief Justice, may paiwan na lang ka mag-apil-apil diha, Lucas. Nag-apil-apil ka, tanawan, daot din na yung reputation. Pero ni kisi-kisi ba si Bersamin, dahil so, patay, wag ko ilabot na, ha? Kaning uman, ha? Pero, hasta ni iyang umangko, no? Secretary Adrian Bersamin, bata pa ni. Dapat try give Ulaybar. O niya kato, Jojo Cadiz. Mao na sila yung mga alleged kawatan. Why labot sa Marcos? Okay, atong tuuhan ng maong narrative. Kining mga tawhana mo nag-name-drop ni Marcos. Ginimdrap siya ang iyang, gigamit lang nga ni BBM kay ilang
pangortahan gisuyop ng kwartas gobyerno. Tugutan ta lang. Sige ba? Sige, inosentes BBM, mas tuyo na lang ato na lang tuuhan na narrative nga tanga gyud. Way labot di kawatan pero tanga. Unsa may makasulti na di na tanga? Nagunsa man siya wa sa kabantay. Di ba 4.5 billion man ang intelligence fund sa president? Nya kana nga information na mismo sa Malacañang wa sa kibaw. Aso tanga siya, butan ta lang. Dili kawatan tanga gyud kinahanglan kinawatay na sa katubangan wa gyud kabantay. Nagunsa man siya natug siya? Tugutan ta lang. Karon pagkahibaw na niya day. Sige, wala kay ba pasayloon ta lang kay wa gyud taon mahibaw sa BBM. Kini mga kawatan naa sa iyang kon na resign na ron. Karon pagkahibaw nimo igo ra ba di ay nga na resign? Igo ra, moro na. Ang gikawat binilyon. Okay ka lang? Ngano wa man ni panggukuran ni mga tawhana? Straight to the point. Di ka masuko ana imongan gida sa pangwartang wa kay labot. Nya ang gikawat billions ang gikawat. Okay ka lang nga nang resign mo na magwa may action day. Diha na po ang laing makaduda nga bida lahi gani. Beki sa may mabuot ng mga tao kanang istoryahay lagi ta ba kanang klaro-klaro ba? Real talk ba? Real talk pa lang. Nay mga tao mo gamit sa imongan nga wa jud kay labot. Unsa may imbation? Di ka masuko. Nya ang kwarta involve billions. Straight to the point. Now atong balikan mahigala. Og wa kasabot sa BBM ana. Wa say labot di sa kawatan wa gilabot. Ang kawatan kanang naas Malacañang naara siyang mga kauban dinha. Gigamit rin taon iyangan. Luuya taong BBM kung mao na, no? Kaluoy taon sa presidente day. Nga gipangwarta siya ang iyangan magida. Karon sige lang, sa utamon mo sa kaybaw ana. Karon pagkaybaw niya sa iyang buhaton. Igo ra day mingon si Bilsamin sa pangandaman na resign na sila. Okay ra ba ana? Nyang binilyon dili kami ngos BBM nga. Okay ra resign mo pero iuli ninyo bahala di na namo ikihaday kay ato lang ikuan total i-preserve na nato itong panahigala ay pero iuli lang ninyo be ang kwarta binilyon ko na or maingon yung kasuko yung ikiha na to ni manubag mo ani mga preso mo ani kalakiha normal nga tao ba di ka mo na naminaw sa programa ron o doon ay magdada sa inyong ngan igamit inyong ngan og pangwarta di mo masuko normal lang lisod kayo muna kita concern kay ta ana mo nang do na bitay pasangil sa una nga 10,000 ko no Jesus Ginoo ko ako mo concern gyud ko wagi ko kadawat og kwarta ha unya dunay mo gamit sa kungan ayon yung apil-apila kungan o kamo mga politiko na minaw nako diha ay gyud mo tuo nga si Rufil Banyok mo mangayo do na gani mangayo diha dili na ako prangka-prangkang pagkaistorya mo na ako og kinsay mo gamit sa kungan ako ginang klarohon ngano man lisod mo ko kayo na nga basin na transaction nito ba nga mao na nasa transaction niya ako'y kalabutan sige ko komentaryo diri niya na transaction ako pang safety mo delikado wa mo tuman sabot ni si Rufil Banyok sige man tag komentaryuhan diri nga nahatag naman kwarta naghatag ba og risgo nako kuha ni mo turo nga toy politiko dito niya ni sabot na to nadakpan mi tatong sa una sa may Santo Rosario day kay gipa-entrap nila ang nagpa-entrap katong taga NBI man nag-entrap nana sa newspaper ng gawas na gida ako nga dito pa ko pika sa GMA mga kuan ra to mga bata duha ka buok to ang direktor sa NBI adto kato si kuan pa nakakuan ka ng balita dakpan to dito sa Santo Rosario kay nasuko man sa to nako tong akong gikomentaryohan unya dunay nilipot dito sa likod nga nay ni himog backdoor negotiation mga ako'y bahala sa kuno'y gisugo nako ihatag kwarta dito ipasod sa bangko dili man pasod malukoy man sa nang katong muhatag isa di magkita lang ta nagtuo siya mga higala nga ako yung personal mo dawat pag kuan dito pag hatag gi-entrap sa NBI dakpan ako gigadto nga nganong gigamit ako nga dito gipakihag ito nako ito mga tawhana wala ta masayod pagkasunod niya kuan ato kay mura man tog di na po to interesado tong kuan god dito po ko sa pikas ng mga estasyon kanang gamiton mo ngan ba mo kuan gyud ka man ang pasinginlan ko ngan kisa may nagamit sa kungan kinsa may nangadto ato ipa-imbestigar para maklaro unfair na sa atong part muna ako ha main ko unfair kayo sa part ni BBM nga gigamit iyangan ang nagamit pa sa iyangan mga traidor kayo kay mo guni iya mga sinaligan alter ego kun animo
ka basta-basta magkasud. Hesus Ginoo ko. Kanang matudlo kag sekretary, ug wa kay kapit nga klaro day. Nganong naa na si mong palibot, nganong na alter ego na sila nimo? Because nisalig ka nila. Unya ngayong pagsalig nila, wa na sukliin nila pagsalig pod. Wa na sukli og tarong nga serbisyo. Gikawat lang kwarta sa gobyerno gigamit imongan kaluoy ni BBM. Karon pagkahibaw ni BBM ron, butan ta lang. Wa gisay labot nga gigamit iyangan. Karon kay naggamit nimo nga unsa may buhaton nimo? Okay ra ka nga nang resign na sila, di na tunutok kuhaon tong kwarta nga ilang gikawat. Straight to the point. Ha? Normal ba lang? Binilyon ko na. Diyan na ka magduda nga something deny something. Kay imong piton to si Pangandaman, kana si Pangandaman babae, tanawar kong naong names. Og imong piton ni papriso ta ni si Pangandaman, kawatang dako ni. Oh. Allegedly may gala kay DBM god. Ipapriso ta ni. Og imong piton na si Pangandaman nga ipriso gina mo na mo ingon Pangandaman oy, mutugan kog ahat gyud aning kalakihag inyo kong piton. Ay si Lucas Bersamin bitaw. Daan naman mingon ako wagi ko mo resign ha. I-announce nila daw wa magkadimaong Malacañang. Inana na makak sila ba? Dili na taga klarong husay unsa man si Bersamin ni resign or wa. Sus gi-announce sa anti-clear nga okay na ni resign si Bersamin unya gidawat na sa presidente ang iyang resignation. Agbal Bersamin wala bigi ko mo submit og resignation wagi ko mo resign. Unya kana mga anomalya wala ko ilabot gyud. Og imong pito na sila. Medyo ang mga tao bang tinarong mala ni atong pag-analisar ba? Ha? Kini mga tawhana og mo ingon nga kini gyud may mga kawatan pagkasalbahisan ninyo. Kaluoy taong BBM. Inyong gigamit ang iyangan. Angay gyud ni angay gyud mong pampresohon. Mga salbahis mo kamoy nakakwarta inyo pang gigamit ang ngans presidente. Pero ngano man may nana day? Hadlock mo. Hadlock si Marcos kung iyang piton si Pangandaman, piton niya na si Bersamin kina si Kwan. Traigib Ulaybar, si Jojo Cadiz nga iyang chief of staff. Kana gano'n, dool-dool gina day. Chief of staff ni BBM. Sadyang senador pa siya. O bato pag saldi ko mo ibagman mo ini dawas kwarta. Di ka masukuan na o ikaw may BBM. Okay lang. Kisa may patuon niya mga tao, inana nakaminos mo sa analisis sa katawhang Pilipino ug mao na. Straight to the point. Okay ras BBM yan, resign sila, okay na to. Di na to ipapriso na sila. Or bisag atong kuhaon lagbalik ng kwarta, pila may nahabilin kwarta, unsa may napalit ug napalit na ninyo iuli na dire. O maingon panalitan si Lucas Bersamin na napalit naman ako inuog kuan. Kini nang Rolls Royce nga sakyanan, napalit ko na mahinuon tog kuan. GMC sakyanan. Umingon, ambila na iuli dire. Para na Alcantara ba na nga iuli na lang niya tong kwarta. 110 million ang iuli, kuwang pa kay 300 million pa man ang iuli. Inadto kadaghang kwarta, ina bultong kwarta. Samtang ang mga ordinaryo nga mga Pilipino ingnon lang, sige pag nutsiboy na lang mo diha ha, maigo lang 500. Anang sulti mga higala, wag yun makatugkad unsay kinabuhi. Patong-patong kwarta, asa man itong Alcantara, sa batong ang Alcantara, giuli Alcantara iyang kwarta. Gamay lang yung kwarta ha, kay millions naman. Inana kadaghan ang millions, Sims ha, pagkita ko names. 110 million to, inato kadaghan, unsa ka billion? Limang kag, ang gisakyan ka ng armored car, diha ang delivery may galas Malacañang, sa gate 4 sa Malacañang, naiatbang diha nga, ilang kapihanan, diha dapita, na hotel diha. Tawo, kinigiuli nga kwarta ni Alcantara, aron lang po din taon sa Alcantara mahigalang ning kamot sang mahimo sa state witness day. Nahadlok kitang mapriso. Mo state witness ang sa iyang iuli ang iyang nakawat. 300 million ang iuli. Ang una pa niya 110 million. Inani kadaghan ang 110 million day. Mo ni ang kinawata yung kwarta. Pagkabaga. Unya ang mga ordinaryo tao mga magbubuhis, ingnon lang mo, sige lang mo ha kay kanang 500 maigo na lagi na nga nutsiboy na. Ang kaning DTI secretary mga kailan medyo dato man kuno ni DTI secretary gud ay. Di man po nagamatudlo ka di ka kwan sa gyud. So medyo kwan ba?
dato kay ni wani makataak na dito sa merkado og pila ng palaliton dito mayon sa nga sakto ra kaya ng 500 nya Notseboy na. Ang kining kinawatay kapag kabagaa 110 million pala na. Unsa na ka tong bilyon no? Unsa ka ng 100 billion? Nga gikawat ini mga kawatan? Sus Ginoo ko. Di ka makakuan. Unya karon ni-resign si Lucas Bersamin or wa mo resign kay ang version ni Lucas o man sa mo resign yun. Ipulihan naman siya. Karon wa na ang executive secretary. Nya si Ricto nga may laki mahigala kay si Ricto maoy nagmaniobra ani nga ang kwarta sa PhilHealth ma-transfer sa National Treasury. Ang kwarta mahigala sa PDIC ma-transfer sa National Treasury. Ipakawat yun. Ngano man, dito man tugpa mahigala sa National Treasury. Giadtos DBM, tugpas DPWH. Na-appeal sa flood control. Sus, na-appeal ka ano itong kwarta? Ha? Nya karon kinisrikto nga mao na iyang ginahimo. Mo po gikuha ni BBM nga mao iya karong executive secretary. Makaingon magkag ay lingo-lingo magkagsamot nga bida no. Kung wa man gani labot sa BBM, doon na mo giingon dahil nga birds with the same feather flock together. Sa man ka nang tinuod ba ka nang mga panultihon? Karon siguro og atong ipugos ko di na siguro tinuod na sa panultihon na. Kana ko imong mga barkada, kana imong mga duol sa imong circle ba? Di magaganahan kay guban-uban og tawo nga lahi gyud inyong values. Ha? Oh, lahi inyong values ba? Bantay ka ang mga barkada mo o kanang inyong mga kuan dinha. Nganong magkakuyog mo kay medyo pareha mo prinsipyo, pareha mo mga values kinabuhi, pareha mo og kuan do na gyud makumon ninyo nga common denominator ba? O kinis BBM, mo ni mga klasiya sa tao nga nagkuyog sila diha sa Malacañang. Iyang kuyog mga kawatan si BBM lagi di, no? Kisa may patuuhon ni mo ni kalakiharon. Ha? Di ka na maigo anang giingon nga birds with the same feather flock together? Not just number one. Simply dominant. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point, ni Attorney Rufil Fernandez Panyo. Ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu.